Ikaw na ba ang klase sa lalaki nga proud siya nga mopailan nimo? Or ikaw ang klase nga mauwaw siya nga mopailan nimo sa iyang mga friends o family? 个你就管你的，不压力点 check 跟。莫让情绪莫让xã hội này cái anh hồn nhầm mà tin chuẩn nào cùng mà đi đi bảo hộ đào vật sẽ biết đến gì à cái blogo ha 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 alay ko. So brother, kay ba ako nga wala ka ng utanan ako, no? Pero gusto lang nako ni himuan og video kay dili ram gud ikaw ang nag-inusara nga naka-experience ani. So naay mga rason nga nung dili sila ganahan nimo. Posible nga gamay ra imong kita. Posible sad nga wala pa kay kaugalingong balay o sakyanan. Posible pod nga dili ka dato, wala pa kay resulta. Pwede sad kung wala pa kay nahuman. Pwede pod nga dili ka gwapo o dili ka puti. Ug uban pang mga blah blah etc. etc. Pero naay dali nga paagi para mahibaw-an nimo kung ngano unsa may pasabot na ko ana. Pananglitan lang naa kay anak nga babae unya ikaw ang modesisyon sa iyang mauyab. Pangutan ako na imong kaugalingon brother kung ikaw na ba gyud tong laki nga gusto nimo, pananglitan lang kung naa kay anak nga babae para sa iya ha. Imo na ragud ang konsepto. Coming from the standpoint nga nanguyab pa ka sa babae, hasta ang pamilya, hasta ang tibuok pamilya kinahanglan nimong panguyaban. Kung dili ka gusto sa iyong pamilya, aw kay baw na ka nga magka-problema jud ka. Nya magsige na lang kagreklamo nga dili sila uyon sa inyong relasyon. Malamang wala pa kay na-prove nila. Wala pa kay agi. So ang masuggest ra nimo brother, tarunga sa na imong kaugalingon. Pangutan-a sa imong kaugalingon nga kung naa kay anak ng babae, kanang ikaw karon, kanang kahimtang nimo karon, mauna ba gyud na ang gusto nimo nga mahimong bana sa imong anak? Kinahanglan pod nga proud ang babae sa imuha before kaniya ipaila-ila sa iyang ginikanan. Ikaw na ba ang klase sa lalaki nga proud siya nga mopailan nimo? Or ikaw ang klase nga mauwaw siya nga mopailan nimo sa iyang mga friends o family? So brother, unaha sa na imong kaugalingon kay kung dili pa ka proud sa imong kaugalingon karon, then unsaon man nimong ma-proud ang babae sa imuha?